Igsuon, pila naman ka tuig nga Parish Day imong nasaksihan ug naselebrar? Malipayon ka bang ni selebrar anang takna? Nakadugang ba kining kalipay ug kasadya diha sa imong pagpangalagad sa atong Ginoo? Tara ug atong balikan ng mga pipila ka mga memorya sulod sa tulo ka tuig nga kita nagselebrar sa atong Parish Day. Even though your heart is on your left, but it will always say what is right. Sa atong pag-abli sa ikanapulog usa ka tuig sa atong Parish Day, ato usang balikan ang panahon diin natukod na ang atong pag